the flowchart. So ang flowchart kuno kay usa ka himan sa pagplano nga nagpakita sa visual nga paagi sa usa ka buluhaton sa programa. Muna ang visual kaning usa daw siya ka tool sa pagplano nga para magpakita sa visual nga paagi usa ka buluhaton sa programa. So mao ni ang mga benepisyo sa paggamit og flowchart. So una is dali ra ta maka komunikar sa laing tawo nga walay kinahanglan nga ipasabot sa detalye ang sulod niini. So ikaduha kay makatabang sa epektibo o epesyente nga pagpakita sa usa ka segmented nga solusyon sa usa ka problema nga gihiwa-hiwa ngadto sa gamay nga mga bahin aron kini dali nga makita og masabtan sa usa ka pagtan-aw. So ikatulo is nagsilbi sa katuyuan tungod kay kini nagpresenta sa mga step sa usa ka mas detalyado nga porma. So ang ikaapat no kay dali ra or sayon ang pagsulat og pagkod sa programa ngadto sa bisan unsang pinulungan sa programa. So dali ra siya dali ra siya isulat og dali ra pud siya ikod. So ikalima is ang flowchart is mapuslan kaayo sa pagtul-id sa mga sayop. So ang mga step nga adunay mga sayop nga lisod nga makita sa taas nga teksto dali nga makita sa flowchart. So kung lisod kay siya makitaan sa teksto pero sa flowchart is dali ra siya makitaan. So mao nay benepisyo sa flowchart no. Kung naay mga benepisyo ang paggamit sa flowchart, na po siya limitasyon. So ang limitasyon ani niya is kanang adunay kalagmitan nga mahimong lisod og dili maayo tan-awon ang atoang flowchart. Tapos kuan pod kani ang mahimong manginahanglan og mga dakong pag-usab o bisan kumpleto nga pagrevision o pag-redraw. So ang flowchart no is na siya two types. Pinakauna is ang system of flowchart. So ang system flowchart kuno no kay usa ka importante nga tool alang sa mga system analyst o mga developer sa paghimo og epektibong mga sistema nga aplikasyon. Mao na ang system flowchart. Tapos ang ikaduha is ang standard symbol. Ang standard symbol pud kay nagsiguro nga ang mga diagram masabtan sa tanan. Muna ang standard symbol. So mao ni ang ANSI standard symbol used for shaping up system of flowchart. Mao ni siya. Ang program flowchart kay naghimo ni nga masayon nga masabtan ang lohika sa programa og ang hanay sa mga laka nga kinahanglan buhaton. So mao na ang program flowchart. Ang flowchart template kay makatabang sa mga programmer nga magdrawing og klaro og tukma sa mga flowchart. So naghimo siya nga mas sayon ang pagplano og pagdebug sa mga programa. So mao ni ang flowchart template. So ila-ilahon na nato ang programming flowchart symbol. Ay usa ka importante nga butang nga ato ang i-consider deserta magsulat og flowchart. Dapat is i-familiarize nato ang bawat symbol sa flowchart. Og unsa poy use ani niya.
So una is ang terminal or oval. So ang kanang terminal or oval is gamit ni siya sa start o sa ending points. So mao ni no, ang kanang naay shade mao na siya ang terminal. Siya ang start og pa-end nga symbol sa imong flowchart. So ikaduha is ang process. Ang process symbol no kay gigamit siya pag representa sa arithmetic operasyon. So kanang rectangular nga shape no kay kuan jud siya jud ang pinakagamit nga symbol sa flowchart. So input ug output. Kanaang parallelogram nga nga shape is ga indicates jud siya sa input ug output nga operasyon. Decision. So ang decision or diamond symbol kay usa ka importante nga bahin sa flowchart. So pinaka-importante jud siya nga kuan nga symbol sa flowchart no. Kay tungod nagtugot kini sa mga programa nga maghimo og mga desisyon o magsanga ngadto sa lain-laing mga proseso depende sa mga kondisyon. So predefined process. Ang predefined process kay naghimo nga mas sayon ang pag-organisa sa mga programa pinaagi sa pagbulag sa mga komplikado nga buluhaton ngadto sa mga individual nga block sa code. Naghimo sab ni siya nga mas sayon ang pagbasa, pagdebug o pag-update sa mga programa. Preparation. Ang preparation or hexagon symbol kay gigamit siya para mag-define sa set og variables. Connector or small circle. Ang on-page connector kay naghimo nga mas sayon ang pag-organisa sa mga flowchart. Pinaagi sa pag-ikyas sa paggamit sa duga nga mga linya og arrow. Naghimo sab kini nga mas sayon ang pagbasa og pagsabot sa mga flowchart. Mo na ang on-page connector or small circle. Ang off-page connector or pentagon is naghimo nga mas sayon ang pag-organisa sa mga flowchart kung ang mga programa komplikado og nanginahanglan labaw pa sa usa ka panid. Naghimo sab ni siya og mas sayon ang pagbasa o pagsabot sa mga flowchart. Flowline. Ang flowline kay or arrow, so gigamit siya para para magpakita sa direction sa direction sa flow. Kung di bale siya bitaw ang siya ang direction sa mga symbol. Annotation. Ang annotation nga symbol kay gigamit para mas sayon ang pagsabot o pag-interpret sa mga flowchart. Pinaagi sa paghatag og dugang nga impormasyon o pagpatin-aw sa mga importante nga bahin. Naghimo sab ni siya og mas sayon nga pagdebug o pag-update sa mga programa. Levels and notation. Ang level of notation kay naghimo nga mas maklaro ug mas masabtan ang mga flowchart. So naghatag pud ni siya og dugang nga impormasyon sa mga simbolo nga maghimo nga mas sayon ang pag-analisar o pagsabot sa mga programa.
So maora to siya. Thank you.